Misakay ang mga personahe sa Coast Guard Station Davao Oriental sa light boat FBCA Emmanuel JMP ug gilumbudayon ang halos 2 nautical miles sa kadagatan sa Barangay Lawigan, Mati City, Davao Oriental kung asa nagpondo ang usa ka bulk carrier. Subay sa report sa Coast Guard, sakay sa bulk carrier ang usa ka crew nga nanginahanglan og assistance kay Nakahiagum ug mga paso sa lawas. Misaka sa barko ang taga Coast Guard ug nakita niini ang pasyente. Dayon gihimo ang assessment ug gisakay sa cargo net ang napaso nga crew ug gisakay sa fishing boat. Pag-abot sa pantalan sa Mati City, aduna nay nag-atang nga ambulansya nga masakyan sa pasyente o gibiyahe kini padulong sa Davao City. Gidiretso ang crew sa usa ka pribadong hospital sa Davao City. Gipasabot sa Coast Guard Station Davao Oriental nga andam sila pirmi nga mutabang alang sa mga tawo nga nanginahanglan og hinanaling aksyon. Hilabi na kung panahon sa emergency sa kadagatan. O gipasalamatan niini ang tanan crew nga may aksyon dayon sa opisyal nga tawag gikan sa opisyal sa bulk carrier. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.